Ma'am, diri ila Cristobal. Ay, ako, ma'am. Ikaw si Ma'am Melrose. Ito na. Si Sir Ken. Bana nimo? Oo, ano man. Maningil mo, ma'am, ba? Saan sa? Sa utang ni Sir Ken sa among boss. Kami ra gisugo mo adto diri. Si Boss Neil sa Kidapawan, sa online sabong na siya, ma'am. Ay, dali lang ha, tawagan ko. Ma'am, tawagan ko. Sa Talpak, 100,000 baya to, ma'am. Ha? 100,000. Kami ra gipaadto sa diri sa among boss kay busy mangud sila kampanya. Tawagan sa ako, mama. Dali lang, ma'am. Kung pwede, ma'am, na lang may ipa-receive, ma'am, nga ano, papers, paki-forward na lang kay Sir Ken. Pwede na mo ipa-receive lang sa imo. Dali lang, ma'am, ha. Tawagan sa ako kung bana kayo. Ito pa ba ano, ma'am? Wala siya ka-mention. Wala. Pa-receive na lang siguro namo, ma'am, kay nagdali man gud mi. Ma'am, dili ko makita na, ma'am. Kaya wala man ko kabaluan, ma'am. Tawagan sa ako ang bana. Ah, sige po. So, na-receive na ko na. Wala ko kabaluan na. Ah, wala na may pirmahan, ma'am. I-send lang nimo sa iya ha nga Tawagan sa ako kung bana, Katong, ma'am. Kabaluan sa ako, ma'am. oo. Kaya wala ko kabaluan na, ma'am. Mao to iyang bayro nun. Ipasa lang sa iya ha ang Sir. okay kuan. Anong video, sir? Ay, ma'am, Nabi ka sa akong property, sir. Ma'am, kuan man gud na siya kanang sugo sa boss ba kay para makita lang gani niya. Gani. Ay, kuan lang man, ma'am, proof lang namo nga naabot mi diri. Pakita ra man gud namo sa among boss nga nakaabot mi diri. Ayoko palungi. Ayoko palungi. Pwede na mo may istorya si sir, ma'am. Ihatag na lang namo tong papel, ma'am. Kamo na lang istorya. Kay mo diretso, ma'am, manggod mig antipas. Picturein na lang palihog nga i-pasend na lang kay sir. Bilin na lang namo, ma'am. Pwede. Ang papel kay nagdali manggod gud mi, maadto pa mig antipas. Malihog ko diri, ma'am, diri lang ta. Pwede ta diri kadali, ma'am. Surprise! Nagsampung ka. Happy, happy birthday! Ma'am, sorry, kayo ko na high blood ka. Sir, hindi ka patag mo video. Ay, hindi ka patag mo video. Ay, joke lang, ma'am. Tuod yun ka. Wala, ay, butan kay mong bana, oy. Happy birthday! And I want Kabalo man ka, ma'am, no, kung kinsay nagpadala. Kabalo man ka, kinsay nagpadala. Ma'am, ana si sir. Hello, mommy. Happy, happy, happy birthday. I love you so much, me. Og Matt. Amping mo perme. Enjoy your day. I miss you, mommy. Love, Ken. All the way from US. Ay. Anya, unsay maingon nato, ma'am, kay Sir Ken nga gipalagot o gipahilak ka? Kabalo ka kaya stress kay ko gabapon pa di. Thank you. Sige, message para kay sir. No, thank you, Daddy. Thank you. Ayan. Kulbaan ka, ma'am? Kulbahan ko, dako kay 100K dito. Magkaroon ako ng 100K. Okay. Deserve daw nimo i-surprise ingon ni sir. Deserve kay giaway ko nimo ka. Ah. Mo siguro no kay surprise karon mo ang giaway gahapon. Grabe, stress ko nimo payo pa. Ah. Ya, nakabawi si sir karon, ma'am, wala. Bawi na lang. Bawi na. Thank you pa. Ah. Thank you. Ah, sige, kantahan nato si ma'am og happy birthday. Grabe, pang niingon ta kadaan gaya na pang nakaligo na ko, nakapangbalay pa ko pag pag yun. Sige, okay ra, ma'am, oy, gwapa magyapon kaayo. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ba't ko na gibalik ang mama? Ay, gipahinlo kog balay. Ito ang balay. Gipahinlo kog balay. Okay, ma'am, make a wish and blow your candle. To you. Happy birthday to Yay! Happy, happy birthday. Happy birthday. Oh, naay pa-balloon si sir. Ay dila sa ha. Sweet kayo mong bana, mamo, kay naay pa-balloons, naay pa chocolates. Og naa pa jud. Naa pa jud ano, dako kayo nga teddy bear. Ah, ingon ni sir, habang wala siya, kani sa imong ka-hug. Okay. Ah, sige lang pa. To follow na lang daw, sir. To follow na lang kwarta. Ah, sige. Ma'am, last message para kay sir. Ano lang, thank you kaayo. Thank you kaayo, Daddy. Ah, thank you sa tanang ano, sakripisyo sa mga. Wow. Mao lang to. Wala diri mong baby, ma'am? Yung Imong mga anak. eskwela. Ay, oo. Nya, nahappy ka karon, ma'am, wala. Happy kaayo. Ah, wait kayo. Nawala ng kalagot. Nawala ng kasuko. Mo day mo kung gina-prank kapon. Amo ni. Ah, Thank you kaayo. Thank you sa inyo tanan. Okay, ma'am, happy happy birthday. Kami ang Sweet Joy Wheel of Surprise sa Kidapawan. Kalipay mi nga bisag layo si sir. Napaabot niya sa imo ang iyang grabe nga love. Pero gipasuko sa kano. Ay, man, tag 100,000. Okay. Happy happy birthday. Palakpakan nato si ma'am. Happy birthday. Unang kita pa lang sa'yo'y nabihag mo. Sa ngiti mo na kay tamis ay nakita ko. Araw-araw kitang naiisip.